Nakabaton og bagong disaster and emergency vehicles ug equipment gikan sa lokal nga gobyerno sa Davao City ang unom ka nagkalain-laing ahensya sa gobyerno sa syudad. 22 ka mga sakyanan ang giturnover Miyerkules sa buntag. Atol sa aktibidad, usa ka unit sa rubber boat ug tag-usa ka unit sa mga ekipo sama sa ram jacket, engine duo pump, spreader, hydraulic hose, high pressure compressor, 120 ka buok nga rescue helmets nga dunay headlamp, duha ka mga unit sa fiberglass, multipurpose ladder, portable power station ug ang gikahinaman nga life detector device ang nadawat sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CDRRMO. Upat ka mga unit sa emergency response vehicle pickup type ang giturnover ngadto sa City Engineer's Office, samtang upat sab ka mga unit sa fire truck ug usa ka unit sa incident command vehicle ang nadawat sa Bureau of Fire Protection, Davao City Fire District. Usa ka unit sa pickup truck, usa ka unit sa patient transport vehicle ang sa Coast Guard Station Davao, samtang unom ka mga unit sa mobile emergency vehicle ug duha ka pickup vehicles ang nadawat sa Task Force Davao. Duha ka mga unit sa farm tractor ang giturnover ngadto sa City Agriculturist Office. Gilauman nga pinaagi niini mas paspas na nga marespondihan sa mga hingtungdang ahensya ang mga nagkadayang kalamidad nga posibleng mahitabo sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.